Sugda na to, karon dayon mismo ang pagguba sa dughan ni Lea. Are you sure? Anina ko po yun sa inyo? Tinagin mismo sa inyong kwarto? Ha? What? Anina ko po yun, Ramil? Oh! Wow! Sige na, ato na ipamalik sa closet ang akong mga sinina. Ah, yes, babes. Ako na lang sa diya itong kuhaon ng akong mga gamit dito sa guest room. Ibalin ako din sa imong room. Ha? Okay, bahala. Araw na ako sa Teres. Ha? Ah. Yads, mag-ampo ko. Nahibaw ko nga dili ka pasagdan ni Lord. Madiskubrihan unta ni Ramil, uy, ang tinuod. Padayon kong kuptan ang gamay kaayo na kong paglaom yan. Nahibaw man ko ba? Si Lord ang aking number 1. Number 1 akong abogado o witness na wa ko makasa. Ang makasasaha kong asawa o si Jody. Gibisitahan dahil siya sa iyang amiga. Nahibaw ko, naadapig sa kundatan si Jody. Magsugod ang kalbaryo mo ng adlaw, Lea. Gipasakitan ko nimo, pues gubon ko sa bang imong dughan. Ayaw na lagi kaguol, Yads. Nahibaw ko nga may nahibilin patang paglaom. Iampo na to nga tukbilon sa Dios katong gigamit ni Ma'am Carmen aron ibutsyag niya ang matuod ni Ramil. Indota ka no kung nahitabo yan na Yads, no? Sure lagi, Yads, mo nang ayaw nagkaguol. Tuhoy ko. Nya, sige na, babay na ko kay mangita pa kog laing kaabangan. Ha? O sige, basta Yads, pahibaw abaya gyud ko ha kung makakita ka na. Oo, sure. Maong cheer up, ha? May paglaom pa ta, remember? Sige na, ato na ko, ha? Bye-bye. Na, bye-bye na ko, ha? Salamat, Yads. Bye-bye na. Cheer up. Pauline! Pauline! Ay, babe! Gilak lagi! Ay! Ramil! Ramil! Ramil ba? Gusto na, Pauline, wala si Lea. Ba't di ang ginana niya? Uy! Ay, nagod. Gusto na, God. Tuan na si Lea, nisud na. Di agad, uy, biting yung kayo ko perme. Babes, ganun po na lang good ni nato. Ba't di kayo na magpakaaroning nun? Uy, kuwang sa challenge. Pauline, gusto na, okay? Sige na lang, uy. Musugot na lang po. Pero mag-ampo ko nga na-perme si Leia para libre kong makagakas o makakiss ni mo. Diba? Bahala na pagpakaroning nun, mo. Basta ako tininood. I love you, Ramil. I love you ba? Mas maayo patingalig ang damo ni mo ang snacks ito. Ano na? Sige na lang, uy. Okay. Hoy! Hoy! Bungol ka ba? May ngan po. Nakailan ka sa kungan, di ba?
Ramil, day. Ayaw paghilas-hilas, oy. Mura pag si Kinsa da. May ka lang din eh. Ayaw kalimot, anak. Maniuto na ko na yung si Ramil. Andaman ako ng inyong lamisa. Dili ba nakakita kaya ni Yaya Ising na nangandam sa lamesa? O gipasagdan lang nimo si Yaya Ising nga mao'y mag-andam sa lamesa. Iyang kabubuton nga di ko mutabang. Mao ba? Abang ka kay mo tsa-tsa pa lang din he. Ngano bang agrabyado man ka? Unsa may imong katungod? Hoy! Dai! For your information, FYI, ako na ang bagong asawa karon ni Ramil. O kung maanaw na ang inyong kasal ni Ramil, magpakasal na sad ni. O kung ako ba ikaw, manghipos ka na lang sa imong mga beste. O mulayas ka din kay wa ka na kinahanglan na ining bayat. Dili ko mo pahawa din hipuli. Unya na ko mo pahawa. Kung ka pamatud-an ko ni Ramil nga wa ko makasa. Nahibaw mo pupulin ba? Kakonsabo ka sa inahan ni Ramil sa pag-frame up na ko. Hoy! Ayaw pagpatakag pa sa niya kay wa ka na ebidensya! Mulutaw na gihapon ang kamatuoran, Pulin. Matribo ka rin gihapon ang inyong kalautan! Inglan naman ka! Nga ayaw ang sakit kay Pulin! Siya mo'y nanguna, Ramil! Ikaw ko na siyang isuklan! Gusto na! Gusto na! Osbon pa tayo ninyo mo, ha? Ako na yung una yung patayin mo! Tingnan niya! Yaya! Ang dami may pagkaon sa Pulin. Nato sa mong kwarto. Dali na, Bibs. Hoy! Mga kapatid kong pramang na isuklan! Ayaw na lang imo kumatulan! Hilas! Sug-iso ka nila! Okay lang yan. Kung maghilabot pa gani sila na ako nga wapoy sa... Hindi ko iigyupo sa akong mga button. Kung may kamot mo, may kamot sab ko! Ha? Sumusukol ka da! May kamot ba? Ayaw mo pag kinabutin, ha? Sige! Dahil inyo pagkaon ni Puri! Inyo na sila pasabi na rin! Ha? Use! Biskuit. Day, okay lang ka, Day. Okay lang na. Okay lang yan niya. Ay! Nga naman ukman magkaoy! Wa ka na kung ingnan pasakitan mong pisikal si Leah. Ang bigibog naman ko nga magpatara lang Ikaw ko. ang nanguna. Ayaw na ginusba ang imong gibuhat. Igo na nga pasakitan na to si Leah sa atong drama nga relasyon. Ambot! Nakasabot ba ko ni mo, Ramil? Naglibog ko ni mo!
Igo na mapikas ang kasing-kasing ni Lea sa atong gibuhat nga drama nga relasyon lang. Kung usbo mo pa ang gibuhat mo nga pagpasakit kang Lea, mas maayo pag-upauli ka sa inyo ha. Ramil! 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 Mga animal! Paano mo tayo ng ibon? Hoy, wala na! Balik din! Ramil! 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 Gusto na! Hoy! Ayaw kang pinutong! Mister! Konkista ka man! Nagkala! Laya! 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 Ikaw na kaling taliniso naman! Ramil! Gusto na! Mas maayo magpatyong ka na! Ramil! Ramil! Malamay! Ramil! Ayya! Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitan.